kining hikap sukad pagid Dennis una no. Makaayo gid ng hikap ingna ang imong tupad ingna nahikap pa na ka. Na. Hikap ba? Ang point of contact ginang hikap. Mo bita na usahay no nga murag sawayon ta sa atong ubang mga igsoon anong naatay mga rebulto nga atong hikap-hikapon sama ng crucifix. Kanang importante gid ang hikap. Ug wa gid tay mahikap murag dili kaayo epektibo ang atong connection. Bisan ang Ginoo mi-allowed ni ana mo na si Jesus lakaw-lakaw siya nalay makahikap bisag sid-sid sa iyang sinina o niya nangandoy nga maayo ayo gyud mao sad na ang Birhen sa Lourdes o sa lain-laing birhen nga nagpakita ang mahal nga birhen na ay rebulto atong himuon mo adto ta didto mo pilgrimage mo hikap ranang rigla o kani Lourdes inahan sa kanunayng panabang Santo Niño kanang paghikap importante kay na unsa may naa sa hikap. Hoy. Kanus aman ka mo hikap. Mananglitan kamo mga asawa, kanus aman mo mohikap sa inyong bana. Unsa bay naani mo nganong mohikap ka na sa panahon di ka mohikap niya. Unsa may naa si mong hunahuna. Usa sa mga timailhan ni ana nga imo siyang giisip nga kabahin sa imong kinabuhi labi na gid sa imong panginahanglan. Namitang eskwela patas una nya wa tay tubag nya bright kay imong tupan mohikap mga pakuan na kay assignment nya ug sa tay kwarta mohikap sa tay gay tagamayng pan diha gay tagamayng papel diha gay tagamayng ballpen diha ano bunga na sa atong pag-isip nga kani siya kabahin sa akong kinabuhi labi na sa akong panginahanglan. Lingiyay mong tupad ina kabahin ba nimo kining atong parokya? Kabahin dili nya sa may imong buhaton. Kana palit og slat kay mo man ay atong point of contact. Ang imong point of contact sa atong simbahan ang slat. Na hikap kita. Hikap kita sa atong pitaka. Aron muhikap sa sila dito sa resibo ang opisina or hikap sa kas imong cellphone kay mo padala kas GCash or sa kwarta padala mo adto sa Palawan o uban pa mo point of contact mo bitaw nga murag nasuod nato ang ato mga online parishioners. So kamo mga online parishioners bisag wa ta magkita panagsara mo ay siguro makaari pa ba mo Compostela magkita pa ba ta or makabisita ba konyo diha asa mong mga nasura. Ang importante mo palit mo og slot ana siya kay kamo ni isip basad mo nga ako kabahin ko ninyo. Nya mohikap sad mo nato. Ayaw kay dibila pa lang noon ta si tagikap. Mohikap sad ko maghinikapay tang duha. Dali kitang madibilap. Ang ako na lang hangyo ninyo, follow na lang mo sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Kibaw mo? YouTube? Padresiano Ubod. 285,000 subscribers ni. Unya inyo nang i-share ngadto sa uban, i-share. I-like, i-share. Unya human na ay mga advertisement ay lang sa ninyo dayog pag na. Nga naman kay pinaagi ana atong masabwag ang ato dinhi mga misa, ato mga pamalandong nya ug naa say income gamay matagaan pud ta
Be, ako kunong suwayan, be. Kamo din ni Aaron. Pila man kabuok ninyo nga kada adlaw gid mo view aning akong YouTube channel. Taas ko no ang kamot, be. O, tanawa, di ba? Unom ra kabuok. O, kamong uban, wap aday mo, makigsuod nako, wap amo mo, makauta malipay ko anang naay, mumisa kog patay niya, moingon dayon, padir, kinibaya siya, no, sus, padir, gikas buntag, natos hapon, magsigil, ginig paminaw sa imo mga video. Sunod na sa akong misag patay, natos laing lugar, kani padir, fans, kainin mo padir, sigil, ginig tanaw, nakapamalandong ko, nako, maudeng wa kayo mo view sa akong YouTube, no? Kay mga matay, manday sila. Dili sa doy, kamo sa ba? Ana mo siya magpa-picture nako diri nga moingon nga padir ko anyo kayo. Sige gin mi og paminaw nimo, wa man sad mamatay kapalit magslat. Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo mihatag niadtong duha ka papan, the tablets of the Ten Commandments, og maotoy giisip sa mga Israelita nga ilang point of contact ngadto ni Yahweh, ang Ginoo nga ilang gituhuan, o gibutang sa templo. Ang templo nga gihimo ni Solomon nga matod pa niya, nakahimo kog matahom nga balay alang kanimo sama ning atong simbahan. Nakaingon si Solomon, mauna ni ang lugar nga magpuyo ka hangtod sa kahangturan, ang templo. Pasabot, nangandoy di ang Ginoo nga maghimo tag balay nga alampuanan nga ninduton gid nato. Lingi ay mong tupad na ginindutan ra kaning atong balay. Ginindutan ra mo ni atong simbahan. Nya gusto pa mong ato pagining panindutan. Unsaon man ato? Ang brighta ninyo di ay kayo mo na. Kanara gid atong buhaton palit og slat. Mag-anam ginagkanindot ang templo. Kadto sad sila Solomon, wa to sila magslat-slat. Unsa may gibuhat nila? Nagtinabangay sila pagtrabaho og pagsigi og pang sulong gubat ngadto sa laing mga nasod aron nga ang ilang mga bahandi ug ang ilang mga kabtangan maangko nila nya trabaho silang maayo ilang katawhan aron ang ilang gipanghimo nga mga kanang naabot nila mahimo sad nilang murag kabuhian. Mao na nga nagtinabangay. In short, mapanindot lang nato ang templo sa Dios basta magtinabangay ta. So mga igsoon, kining pagtinabangay design gid ni Ginoo og kanang mga debosyon kining misa paagi nis pagtinabangay kanang ginagmay natong ihog dihas kolekta pagtinabangay kana siya. Mao bitaw karon ako makaistorya man ko pipila nato dinhi ka mga LGU hasta dito sa akong former na Paris tinabangay pod mi didto naagi mamugna nga makaingon mi ba makaana mi nga hasta no nahimo man ni nato ikahuman ba, makaingon ta, nabuhat man ni. Ana, dito sa akong former Paris. Hangtod karon dire, di ba? Makaingon man sad mo, no? Naman tayo nabuhat din makaingon mo, hasta no, nabuhat man. Wadi mo ka na. Hinaya sa inyo mga tingog. Kuwang pagidiyay, no? Makaingon ta nga, nanawa mo ni mabuhat sa una, karon nabuhat man, tungod sa pagtinabangay. Pero magsigi na tag-away, magsigi na tag-kompetensyahay, dili na ta magtinabangay, dili na mahimong sentro ang Ginoo nato, mag-anam gyud kagusbat ang atong balay, ang atong templo. Kaya ang tinuod nga templo sa Ginoo mga igsoon maoman ang katawhan sa Dios. Ang tinuod nga simbahan maoman ang iyang katawhan. Mao na ang pagtinabangay, expression of love. Expression of love. Unya kanang tao nga naghigugmaay, munindot gid na
ang ilang kinabuhi. Mag-anam ginagkanindot, no limit ang pagpanindot niya na. Gaykin sa dinhing mga asawaha nga makaingon jud ka ang akong bana padir hangtod karon nindot jud kaayo. Taas ang kamot. Wa gini isa. Ato ay usa na away. Ni apas na lang ba tudluan sa speaker ko sa isa sa dia. Ora wa na gitoy klaro. Tanawa kamo mga asawa, nganong dili naman nindot inyong bana kay wala naman mo magtinabangay, nagsigi naman lang mo inawyaway, nagsigi na mo tanaw sa mga apan, dili sa panginahanglan. Usbo na ko ha, aron magkatinabangay ta, ayaw pagsigig tanaw sa iyang apan, kung dili sa iyang panginahanglan. Anabitan na magpatambag nako, Pader, unsaon ako nga among relasyon sa akong bana o sa akong asawa, sa akong mga anak, porti naman gining pagkagubaa, unsaon ka ni nako, Pader, nga ma-restore, mabalik sa nindot nga relasyon. Usa lagi akong tubaga na sugod, kakita bakas panginahanglan sa imong bana o sa imong asawa? Nakita ba nimo ang iyang panginahanglan? O ang imo ra yung panginahanglan mo imong nakita niya, gamito nimong imong bana, gamito nimong imong asawa para pagtubag sa imong panginahanglan. Adi na na mao. Si King Solomon, nakita niya ang panginahanglan sa ilang katilingban. Ingon siya, Ginoo, ikaw ang naghimo sa langit ug sa yuta, pero nagpuyo rakas mga panganod ug sa tulda, mao nang naghimo ko karon og nindot nga balay para nimo. Nakita niya ang panginahanglan. Si Jesus, pagdunggo sa nila, ang mga tao purting daghanang masakiton, lain-lain lang, mga giyawaan. Kita yung Jesus nga murag wa gyud intay nakatabang nila. Mao nang nakita niyang panginahanglan sa mga tao, iyang gihatag ang healing power. Nga bisan lang katong tanan nga mopundok, kahikap lagamay niya, maayo gyud kay ang Ginoo mo tan-aw gyud sa atong panginahanglan. Nilingay mong tupad. Ning na unsa kay gikinahanglan padersiano karon? Ansay akong ginahanglan? Pataka lang mo. Dili ay nga mahurot og kahalin ang slat. Dili kay manginahanglan lang kog slat, unya gamay ra kay inyong paliton, mahurot gid untag kahalin ang slat. Unsa ka ray gikinahanglan sa atong mga kaigsuonan nga banla sa baha ang ilang balay? Balay. Thanks be to God na anatay nadawat nga mga donation sa atong DPR nga makaabot nag mga 57 kabalay. O niya, nakahimo na tag 3 kabalay. Pakpaka na to. 57. Nagkaistorya mis pipila ka kapitan diri ingon sila Pader, wa pag ina mahitabo sa kupustila nga ang simbahan gahimog balay. Nako dito sa amo San Vicente nakahimo mi didto 151 kabalay. Adi mo to, mura man mo gaduda. Nya kadtong panahos pandemic, bisag wa na gani pandemic, manghatag gid mi og mga 5 kilo rice, mag-average og 2,000 ngadto 3,000 ka pamilya, mga kaupat ngadto 5 kada tuig dito. Ngano man, nakita man namo ang panginahanglan, sige mamigtan-aw sa panginahanglan. Anha kita magkahiusa diha. Ayaw tan-aw sa imong panginahanglan, ang panginahanglan sa imong isig katao. Sa atorong mga leader sa politika, kinsa man gikan sa national hangtod sa barangay level, kinsa kaha diha nga mga officials elected ug appointed nga ato yung maingon nga nagsigig yung tan-aw sa panginahanglan ug mitubag sa panginahanglan sa katawhan. Mga Marcos Group,
Duterte's group, or Pinklawan's group. Ay, tubag. Kanang, di ba? Maunay nindot kayong i-gauge na to. Kay doon na rabay umaabot nga eleksyon, may nang magsugod na takaron. Karong 2028, eleksyon naman. Ang mga politisyan, 2022 pa lang, nagsugod na silang plano para 2028, ang ubang mga politicians. Kita sang mga bumubutar, kita mga pumipili, kita mangyod ang tinuod na haring lungsod, haring nasod, kamao sa doon tatang mo pili. Kay pataka lang tagpili ang mga tao mapahimuslanon, mao ni karon kinawatay to the max. Trillions ang ilang gikawat aning atong mga sulugoon. Wa ra bagyod masakpi. Nganong di man masakpan, may kay nilang pagkasabot gikan sa nasyonal hangtod sa local level, nagkakunayb gid ning kadaghanan. Luoy ka kitang nagpili nila, kita maoy nahimong uyamot. Kaya nga naman, ang atong gipili, gasigi na lagpahimos, tagbaw sa ilang panginahanglan, wa na mo tan-aw sa panginahanglan sa mga taong nagpili nila nga maogi ilang mandato sa ilang opisina. Wa na mo tan-aw. Napaday ni tan-aw karon nga ang atong mga flood control, wa day mga kabilyang gipamutang. Pile ra ang bato niya pagkaigos baha nangalusno lang na gipang picturean sa social media ay karon na sang bagyo na sad nga si sa tong bagyo basyang unaan na sa flood control nga na kuan na tingin na sa una natandog na tingali na panahong tino og katong una gipun-an na sang basyang nahugno na gyud nakita mga bato ra di gipile na gagmayng kabilya lagyo pagyud kayo kinsa may makasustenir ang nagsigihag damag sa tubig nga flood control man na. Nganong gibuhat mo na nila? Kay ilang gitubag ang ilang panginahanglan, dili ang panginahanglan sa katawhan nga mao'y nagtuboy nila. Di na nato usbon. Ngita ta, makita anong gina nato? Mailhan man na social media, na as mainstream media, na as radyo, na as TV, na as mga istorya-istorya. Di lang sa tamo nunot dayon ato sang i-verify sa ilang binuhatan para nako dili ta mo ingon loyal kos mga Marcos, loyal kos mga Duterte, loyal kos mga yellow or pink. Ayaw na ingna loyal ko o gusto ko nga makapili ko og mga sulugoon nga kamaong moalagad sa panginahanglan sa nasod dili sa ilang personal na panginahanglan. Sulugoon man na nato. Sulugoon na sila Tanawa karong panahos eleksyon sunod tuig. Tanawa sunod tuig. Daghan na kayo na nga magsigig pamarayig nato. Unsa man gimabukas ilang baba, mualagad, muserbisyo. May kayong hapakog bato. Ang uban ba? Ang uban. Serbisyos kagaral ninyo nya ini kadaog mura na mo mga hari, mura na mo mga emperador na kamon emperador mo inom ra ba ko na usahay ari na tas pundador nga kamo na magbuot mura na mo dili sunan gaanang gipili og 32 million i-impeach gyud nila ang mga congressmen nga naa as House of Representatives nga mao'y representante sa ilang mga distrito sa katawhan. Amot naka-check baka sila nga kung ang ilang distrito mao ba jud kanay panginahanglan karon nga ilang i-represent ngadto sa Congress. Nakaron gyud mag-impeachment gyud ta para sa Vice President. Tungod aning 125 million nga confidential fund. Mao ba kanay sentimento karon sa mga distrito nga ilang gi-representahan. Ambot ni check pa ba na sila? Bisag kanilang atong gidaghanon din Kung sa may ganahan ninyong i-check karon og tagaag hustisya, ang 125 million nga gi-accuse nga nabati pagkagamit sa Vice Presidente, niya gi-approve ra baskoa nga wa kunoy anomalya, niya imo hatagan yung anomalya sa Kongreso.
O kana bakhang flood control nga gideklarar na ginas atong presidente, daghang ghosts, daghang substandard, trillions ang nawa, nganong wa naman nahisguti karon. Nganong ari man ta mo shift sa impeachment, nagamay kaayog kantidad, 125 million, inka, haron sad makurihian pader. Unya katong to ang flood control, kinsa may kurihian nato atong wap ang may napinpuwent hangtod karon. Purti matundako at trillions man to. Ingon ana ba? Basig panginahanglan ra na nila nga i-impeach ang Vice Presidente for their political agenda. Pero wa sila'y agenda para sa kaayuhan sa nasod aron makoreksyonan kining corruption nga trillions of our funds. Inutang ra ba nato ang mga funds nato uban mga budget, inutang ra ba nato nangawa na sa atong panudlanan, wa madapat sa atong mga proyektong panginahanglan gyud sa katawhan. Mga igsuon, kinahanglan tag point of contact to our God, and that is our heart. Muna may touch my heart, O Lord. Hikapa ang akong kasing-kasing mahal nga Birhen Maria. Mahal nga Birhen, nagtanaw gyud sa atong panginahanglan. Maunang bisag ang iyang anak maoy patyon para lang ta maluwas, iya gyung gihatag. Kay wa siya maghuna-huna sa iyang panginahanglan kung dili ang atong panginahanglan. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna andam kong mutabang nimo. Ingna ba? Na andam jud kong mutabang nimo. Nya ingno di kasi imong tupad, ayaw nagpaningil ha.